Okay. Tinagaw, madalit ka man. Tinagaw ka ba? Tinagaw ka. Kanaang. Kape ray aho. Unsong. O sa man ni kape? Nami kay kan ulan ay. Lakaon. Saan din alamang? Gamit na. Pasensya na kaning ang bata. Ay kay tagaw magud siya og tinula nga. Baboy daw. Dora yung kutsara na ay. Di lamang kay kusog man po ni mo trabaho. Sarap. Luto na ako ka na ang kutsara na eh. Kutsara. Nga na kung umauna yung anak sabaw. Ha? Yung anak sabaw. Ano Alam, namat na mayami kung kaayo na iba. Ano lagi pagpakulog? Nung usong, asa man day tarong mo adto? Asa man tarong mo adto di ay? Matutal pikas. Uldo ra pud na padong dire. Pagbiyahe, mo biyahe pa taron. Musakay pa ta sa akong Juan. Pirare. Amay, unsa man ang pirari? Mulupad na. Busog naman siguro ka kaw. Nay, wala ba na eh. Nagkaon ba yata dito? Nagkaon ba yata dito? Bulad o. Tulad. Bulad. Ay, ko na eh. Ulo lang ako ng unsong. Namik ayaw niya. Aka na! Day kape. Nay, Murag init, murag. Mundag din ron mauwan. dahil lagi lang takurin na. Mundag din ron mauwan ng unsong kay aron makadaghan tag. Unsa man yung trabaho dito? Nay, ilang takurin iba murag hinisang harsan tagamis na eh. Nga naman itong takurin na to, at ang kahugaw. Na. Mangwag. Kada na pwede kang saging dito. Habis ka ilang takurin na eh, oh. Oo ah. Gihinisan siguro ng unsong. Ayop. Lain pa yato nang. Bako malagit mong naong ron. Asa man ka mo adton tadi ay? Muhapit man si ikudhan ako'y paliton sa palengke. Nikaong kanin na siya nung ka ng isa kabandihadong sili para magpula-pula ang yang naong. Mabay ay? Wala to nung narako hapaton diha kay nakoy kumari dito. Namin kabot po. Ning siksi karon. Pagkaado nung ay. Ada sige. Pagkaawol ka. Nalala kaon kay. Mo lakaw na taron. Ngayon bukod wag ikaw yung unsong. Abay man ako asa ka mo to kay biya ko si kadudo reyo pa trabaho on. Ya, uban pag ko ka. Ako yung atuan sa kumare dito. Kami sabot. Nahalak ka. Na. Nay, enggak nanay. Kok lagi nanay, kuno lagi nanay. Nanay. Royal na dong. Kadudo. Nay. Kuno. Roll ito yung insong roll. Royal. Ha? Royal. On. Roll on? Royal. Tilawit. Pagkaawa man naman po ka diha. Diha, pagdali na. Nahalakaw kay malakaw na ta. Nay, lagi na color nay. Lain man itong giinom nato at harvest nagkuhan tagkamote nay. Tuna. Sa gatos na lang yung shoulder ron. Ay, Hindi, na. nakagatos na dito. Ang dami po nay. Ngay, pasensya na yung ka ng isong ng bata. Natapo ka ni bata kay. Ang ka-joker pa ayaw ng isong. Natapo ka ni bata kay kanunay mentri sa bahay. Okay. Ang lagi ng tata sa una nga, naanad man eh. Lingaw ra po ko ni bata. Ang pagdali nila, kaya man yung pagkaon. Nay, mga yaon takuan ng bugas kanang kanon nay ba. Ang papakaula ka, magbaon mo ka. Balon, kapangit sa atong balon. Lami man kag-iring ng unsong.
Na, lagi nang kakuan lagi day. Anong kakambok sa iring nay, lami magugkaon nay. Later. Nay, ali sa. Nay, tanawar ko do. Kuno siguro ni ang pirari ni nung unsong. Na daw pirari si nung unsong pasakayon man kuno ta. Dili siguro ta makasakay nay no. Sakar lami siguro ani nay ug kanang pamati ko makasakay ani nay ba. Kay sige ra mga pagpamaktas ngadto sa bukid. Asa pagpakauwaw diha dali na. Kaya nang susung ta na. Sige na, sige. No. Dari nay. Kuno ta nay. Asa pagpakauwaw diha di na ingana pagsakay. Jam nay na nay. Ay. Nari man sa pagsakay nay. Hoy dili ingana. Di ba dili ingana? Anong unsong? Oh, kasi siya komportable, pwede maghihapon na siya. Asa di ay nay ani? Anong ulit raman siguro nga rin nay. Nay! Nay rin na kay magtimbang ko na ta. Saan nagdara? Dili man kanay. Magkuan man kuno ta kay para dili ta magkuan. Sige, dungan ka dira. Dira ka na. Ay, dili. Sila nay pud dira mo magdarong si nanay pud buwan pud timbang. Nay, Ano sa man wa man kumanad ali? nay ayo pud. Uy, naunsa man kapag dali diri di man ko kasigubo. Pagpakauwaw. Si nanay pud hindi man ka magtarong timbang ka mo. Daya katong nga dali na kay udton ha. Ali na. Ano pagpakauwaw ba? Ano pag